Puyuhan lagi kuya ba? Dili, kakay dili ko ron. Dili lagi ko magsamok-samok, magpuyura lagi ko. Bawal ang bata dito kay makasapaan sa mga engineer. So bagay ka kaulo ba? Si kuya oy, nasiguro na siya kitaguan ba kay dili pa uban. Bawal ging bata no. Kaya ba ni mong ulo? Ya, dili lagi ko magsamok-samok, maglingkod ra ko sa kilid. Dahil ulo, bantay mo sunod ka. Nagdungol ka ni mataan eh. Perwisyon ako ninyo ba? Natuo siguro siya dili ko musunod. Hey, di ko makitaan. Maayo, kiniuli pa ta. Isturbo kayo sa kong panarbaho. Sundan din ako ni si Kuya Bay. Sa kaya trabaho ani? Dako-dako na pong naagi ang bako nga ako ang yasahin diri oh. Uy! Si engineer! Ay, Purman! Kamusta? Ubay-ubay na yung agi, boss, ang atong bako. Mayo, pero ay palabig panindot. Kaya nga naman, boss. Budget ito atong krudo sa bako. Para makorta ta ba? Dako di kag budget ani, boss. Aw, dako oy. Dako po kag maimuha ni. Basta maminaw lang ka sa kuha. Dili adi nagtrabaho si Kuya. Di pa magpakuyog. Kaya na adi siya tirada diri nga di maayo. Hindi na ito yung mga kauban ha. Naugma pon. Buhos na sa tawang project nga flood control. Aw, ugma na magsugod, boss. Unya unsaon man ni nga wa pa man ni mahuman. Buhosan na ditso para gamay ra budget ba. Mahimo gani ang inyong hinalo nga simento. Butangan na tog bato para gamay ra ta gasto. Di ba okay no? Boss. 50 man kata anak. 60-40. 60 ako, 40 mo. Nya, okay ra. Namutong na po nini akong kuya. Bantog ra naging niya ang luxury car rito sa balay. Tama bitaw, boss. Kaya nagplano po karong tuiga. Nga mapalit kong yate. Aw, maayo. Mapalit ginani mo karong tuiga. Pagmutuman ka sa kong mga sugo. Pero, boss. Sure na magana. Sure na gina. Masaminaw ka. Lakaw na ko ha. Ini akong kuya bay. Kurakot rin kayo. Mao din dato day ni. So meaning, dapat mag-engineer po day ko. Uli day kong balay. Kini uli na si kuya. Intaha. Kaya ako mga pangandoy nga sakyanan. Mapalit na yun ako. Oy, Golin! Maayo kay na ka! Patay! Naantig ispisyon sa flood control bay. Oy, boss! May buntag na, boss! May buntag pod. Kanang, di ba tulog katuig naman ninyo nag-contract dire? Wa pa lagi buhos. Boss! Gibudget, boss! Unsay budget? Tarong-tarong ako! Ay, dili, boss ba? Gibudget ako akong kaon ganina. Maayo! Abi na kong dako na po magmakaon. Matay, nagduda na ko ninyong trabaho ba? Tulog katuig na ko nagipa-contract ba? Niabot na lang 7 katuig ron. Wa pa mahuman. Nagtugol magod sa engineer sa kuha. Nga budgeton daw ang simento. Utangan daw lapong para gamay ng simento magasto ba? Di ba, boss? Okay kayo daw. Sa ato pa. Kinagisagulan na ng simento. Oo, boss. Kumpleto na. Mao na ang gingon nimo. Nga simento nga naisagol lapong. Banto na siglonob ni Saba. Nagikurakot na dahil ninyo! Boss! Okay na boss! Araw makapalitag, mga luxury car! Looy kay mga katawan ane! Sige kabahaan! 100 million nga budget! Inyo rang giugong! Boss! Ibalanse na maguna muna! Kung ipalit na itong simento, ano ron sa baha? Mas maayo pa, ipalit na luxury car! Kaya kusog pa mo dagan, maapsan pa ang baha! Asa inyong engineer? Asa! Tawa na boss, ning uli na, nisakay na sa yung luxury car! Ni maayo ni! Kinahanglan! Atoon ako ni para makaplagan ako kung unsay ang gibungon si gobyerno. Impas si engineer. Karon lang kang engineer ka. Karon nahibaw-an na nako. Kani kanta na imong tao. Patay, wala pa dyan naigubay. Mao man ning anak sa engineer oh. Mangutana day ko be. Yung, Sir? di ba ikaw man tong manghod sa engineer no? Oh, sir. Kuyugi ko sa inyo balay be. Kaya ko ituyo. Ano day, sir? Gusto ko mo tanaw siyang Ferrari o katong luxury car. Naa dito, sir. Tara, sabay ta. Maayo, kay ani nga bata. Naa dira, sir, oh. Pamakan-amakan pagdingding para di maila ng luxury. Tanawan ako. Gwapo kayo na. Karon ka. Bakit andyan ako na yung kurakot ron? Abrehidong be. Dara ka na. Dulaan man lagi na. Di man lagi na luxury car. Ay, basin gikuha ni Kuya Col. Gilitan niya dulaan. Kay na-booking naman gud siya.
ko na.